Mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi, kaning tanan. Nagson kining atong paghisgutan karong gabi una bahin sa Bible study o pagtuon sa Biblia. Nganong kinahanglan nato nga mag-Bible study sa mga tao. Kung sa may buhaton nato, kung sa ang pamaagi. Kining atong karong pagtuon bahin sa Bible study, atong sugdan ang maong introduction. Nganong importante ang pag-Bible study o ang pagtuon sa balaang kasulatan. Aw sa kamong agdahon sa pag-abli sa atong balaang kasulatan sa Isaias 8. Atong basahon ng bersikulo 18 ngadto sa 20 nga igsoon. Nagaingon, aniya karon ako og ang mga anak nga gihatag ni Jehova kanako mao ang mga timaan og ang mga katingalahan diha sa Israel gikan kang Jehova sa mga panon nga nagapuyo sa bukid sa Sion. Og sa diha nga sila manag-ingon kaninyo, mangadto kamo niadto mga espiritista og mga salamangkero nga managtiyak og managyagupyo, dili ba unta mangadto ang katawhan sa pagpangita sa ilang Dios? Tungod sa mga buhi tungod sa mga buhi pangitaon ba nila ang mga patay? Ngadto sa kasuguan o sa pagpapatuon. Kung sila dili managsulti sumala ni ining pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Nagaingon ang pulong nagsuon nga kuno sila o ang mga anak sa Israel maoy dakong timaan sa mga katingalahan na buhat sa Dios diha kanila. Apan, sa diha nga sila manag-ingon kaninyo nga mangadto kuno sila sa mga espiritista, sa mga salamangkero, aron sila mangita o mangayo og katubagan bahin sa unsay kabubuton sa Dios. O digali ngadto sila sa mga sila mo sulti o mangayo og timaan sa mga buhi ngadto sa mga patay. Maunsa naman. Mao na maingon na 20 ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod, kung sila dili man nagsulti sumala ni ining pulunga sa pagkamatuod walay kauntagon alang kanila. Mao ni may tabo may igsuon nga kung wala ang pagtuon sa Biblia, adto sila sa mga espiritista, adto sila sa mga patay, mangayo o unsay ilang mahimong kinabuhi, timaan kini nga sila wala gayoy kabuntagon, wala sila'y future, wala sila'y mga kaugmaan. So busa, importante kaayo ang Bible study. Kay kung dili nato buhaton ng Bible study, daghang mga tao, mga laglag sa kapilihan, kay wala sila makibalo sa tinuod ng kabubuton sa Dios. So ato kaning paminawan, ato kaning tun-an, mao ang introduction sa Bible study nganong importante ang mag-Bible study. Mag-ampo ta may igsoon. Dalay ko na mong amahan, salamat sa imong pulong daw suga sa among mga tiilan o gahayag sa among mga dalan. Hinaot pa na matultulan namo ang kamatuoran aron dili kami malaglag ngadto sa kapildihan tungod sa among kawalay alamat bahin sa imong kabubuton nga naa sa tibuok kasulatan. Lord, tabangi kami nining among pagtulunan. Sukad karon sa introduction, hangtod sa maantigo kami sa bawat steps, sa tanang lakang, kaingon dito, sa pagbuhat o Bible study nga pinasikad lamang diha sa imo. So sa atong pag-ampo, gani naputol ang internet mixon. So padayon ta sa atong pagtulunan nining taknaan. Sa Bible study, kasagaran, magpaila-ila ta sa atong mga tao nga atong
tunan o atong pagkatudluan, magpaila-ila ta, kinsa kita, hain ta miyembro nga iglesia, o kung pastor ka, imo siyang sugrinlan kung kinsa imong ngalan, kung sa imong katuyuan, nganong kinahanglan sila na magtuon bahin sa pulong sa Dios, kinahanglan agdahon sila, dili sa atong grupo, kung dili agdahon sila nga sila mamino sa pulong sa Dios aron duna sa dugang kaalam o makadungog sila o madugangan ng ilang kaalam bahin sa kamatuoran sa Dios. Kung sila mga Kristohano na, mao na atong pamaagi. Og dili pa Kristohanon aron sa pag-agda kanila nga pinaagi sa pagpaminaw, pagtuon sa pulong sa Dios, masabtan nila, mailhan nila ang Dios og sila makadawat diha og pagtuo o kanang pagtuo mao ni mosalig sa Dios o sa manluluwas nga aron sila maluwas. So kinahanglan sa mga tao nga mulambo sa kaalam, sa kamaturan aron sila mahilikay sa mga dautan, sa mga sala, sa mga tentasyon nining kalibutan. So ang pangutanan na usap, nganong importante man ang makaibalo sa balaang kasulatan? Unsa ka importante ni? Siyempre, ang tubag yan na aron sila makakaplag o kaugmaon sa ilang kinabuhi. Kay kung walay pulong, wala gyud kaugmaon ang mga tao. So dunay upat ka importanteng hinungdan nganong importante ang Bible study. Upat ka hinungdan mga igsoon. Primero, ang pagtuon sa Biblia, importante kini kay tungod sugo ni sa atong Ginoo. Sugo ni sa atong Ginoo. Kung atong basahon ang Marcos 16:15 ngadto sa 16, o ngadto pud sa Lucas 24 at tupod sa Mateo 28, mao ning kontekstuha. Pagsugo ni sa Ginoo nga ang mga katawhan, mga tao makahibalo sila og unsay kamatuoran pinaagi sa Biblia o kini usab buhaton nato pinaagi Bible study. Nagaingon ang Marcos 16:15. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita. Iwali, itudlo, ipaybalo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ngano man kuno? Kaya ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Muna importante kaayo nga magtuon ta bahin sa pulong sa Dios kay kini usa ni kasugo sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano man? Ngano may unsa may makuha nato di sa pagtuon nato sa Biblia? Number one, sugo ni Jesus nga ang mga katawhan makadungog o makapaminaw diha sa maayong balita o sa pulong sa Dios. Makapaminaw aron ang tao dili ignorante. Kay kung dili makapaminaw ang mga tao, magpataka-taka lamang sila sulti bahin sa Biblia, bahin sa Dios, bahin sa sala sa tao. Ang tao kinahanglan masayod sa kamatuoran. Mao nang kinahanglan sila makapaminaw sa maong Bible study. Nga naman, kay tungod ang mga tao makapaminaw din sa Bible study, sila makaila sa Dios kang Kristo. Mailhan nila. Ang ilang pagkaila sa Dios, dili tinuhunon. Dili kay gikan sa mga tradisyon nga igsoon. Kundi gikan gayud sa mismong pulong sa Dios, mismong Biblia. Ikaduha, nganong importante kaayo ang Bible study tungod makadawat sila og pagtuon. Diha sa pagtuon nato sa Biblia, anhag gyud makadawat ang tao sa tinuod nga pagtuo. So makita nato, sugo ni Jesus nga iwali o itudlo ang pulong sa Dios aron makadungog ang tao sa pulong og ang makadungog makadawat og pagtuo. Tinuod tanan ng tao dunay pagtuo. Nga, mayroon to, nga naman pasupoy, nga nung kinahanglan po mag-Bible study, nga naamang kahit pagtuo ang tanang tao. Tinuod na. Apan ka ng pagtuuha maigsoon, kinaihan. No? Sukad sa atong pagkabata, sukad sa atong pagkatao,
karon sa pagkatao nato naagid ng pagtuo kinaiyahan na nature na katutubo na sa ngan lang pa sa Tagalog. Dili mabuhi ang tao kung wa tay kinaiyahan nga pagtuo. Kay kung wa tay pagtuo sa atong kinaiyahan, wa tay pagsalig sa atong kaugalingon, nagsuon, wala tay mahimo ning kalibutan. Kay pinaagi sa atong kinaiyahan nga pagtuo, mabuhi ta. Kintahay, mo abroad ka. Og di ka mo tuo nga ang abroad mao'y makatabang nimo or masinso ang imong kinabuhi, dili ka maning kamot. Apan kay tungod mituo ka nga kaya nimo na, salig ka nga makaya nimo, maning kamot jud ka nga ini imong buhaton aron ikaw maka-abroad. Kintahay pod og mutlatas kag tulay nga usa ra ka kawayan. Unya kusog kayong baha sa silong. Karon og naay kintahay disgrasya o naay kintahay naggukod nimo nga kintahay usa ka leon. Unsa may buhaton nimo? Magpatukod ka na lang sa leon. Kay tungod nakita nimong tulay bisag usa ra ka kawayan, mutuo ka nga makalatas gyud ka na, imo gyud ang buhaton. So busa sa iyong pagtuo, mulatas ka nining kawayan na o makatabok gyud ka. Apan, pag-abot nato sa kaluwasan sa atong kalat, paingon nga to sa langit, nga maluwas kita didto sa kapildian sa impyerno, kining atong kinaiyahan nga pagtuo, dili na maoy makaluwas. Naay ikaduhang pagtuo. Unsa may ikaduhang pagtuo? Kining ikaduhang pagtuo, gasa nato. Kini hatag sa Dios, grasya ning pagtuuha. Grasya hinatag dili atong tinarbahoan. Tanawang Roma 10:17 nito. Nagingon. Busa ang pagtuo nga tinuod na nga makaluwas, magaabot gikan sa madungog. Magaabot kuno gikan sa pagpaminaw, nadunggan nimo. Og ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali. Ang madunggan nato dili sa atong tradisyon, dili sa atong kinayan, kundi pinaagi sa pagwali. Unya, unsa man ang pagwali? Og ang pagwali mao may tungod kang Kristo. May tungod sa atong Ginoo. Na timan kining ikaduhang pagtuo dili nato ni kinaiyahan. Kining pagtuuha kini hatag grasya nagdawat nato pinaagi sa atong pagkadungog. Unsa may atong nadunggan mao ang pulong ni Kristo. Pinaagi sa Bible study, pinaagi sa wali. So, mauna ang tinuod na pagtuo. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ginganlan ang pagtuuha og saving faith. Kana ang pagtuong makaluwas. Hatag ni sa Dios, dili ni nato tinrabahuan. Dili na nato paningkamot ni. Hatag sa Dios mao na ang pagsalig diha kaniya. Gasa nga pagtuo mao na nga musalig sa Dios. Kadtong kiniyahan naapoy pagsalig sa Dios. Apan ang ilang pagsalig why unsa na kining foundation, why sinugdanan, kinaiyahan na nato. Apan ang saving faith dunay hinungdan, dunay gigikanan, mao ang pagtuon, pagwali sa pulong sa Dios. O ang atong kinaiyahang pagtuo kung atong gamiton alang sa atong kaluwasan bisan taog nakaila sa Dios, mitawag ta sa Dios, dili gyud na kahimut-an sa Dios kay kanang pagtuuha, dili gyud na makaluwas. Apan ang gikahimut-an sa Dios nga makita diha kanimo kadtong iyang gihatag nga pagtuo pinaagi sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios nga giwali o Bible study. Mo nang giingon sa Hebreo 11, sahi ning pagtuuha
Nga naman, katong kinayahang pagtuo, kini misalig ni sa diha sa makita nato. Unsay makita nato, ana ta mosalig. Apan ang tinuod nga pagsalig nga gikan sa pulong sa Dios pinaagi sa atong pagpaminaw, musalig ni sa dili makita apan tinuod. Mas labaw nga tinuod. Sama sa Dios, dili ta makita apan kining pagtuoha nga gikan sa Dios nga gihatag nato pinaagi sa atong pagpaminaw, kini musalig sa Dios o pagadawaton kahimutan ni sa Dios. Tanawa, basahon nato ang Hebro 11 bersikulo 1 bahin sa tinuod nga pagtuo. Karon, ang pagtuo mao ang pasalig. Na ang context din pagtuo nga gasa sa Dios dili atong kinaihan. Okay? Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot, wala pa moabot, wala pa makita. Og ang paghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. So kining pagtuoha mo ni kaymutan sa Dios, mao ni ang tubagon sa Dios kay tungod iya kining pagtuo nga iyang gihatag kanimo aron ikaw makatuo kaniya. Busa bersikulo 6 nag-ingon, Hebreo 11:6, og kun walay pagtuo, kung wala kuno pagtuo nga tinuod kun dili kinaiya, unsa may sulti? Og kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot sa Dios kaniya. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa og nga siya magabalos ra sa magapangita kaniya. Ano? Katong kinaihan, tuo sila kay doon naman sila nakita ng mga Diyos-Diyosan. Doon naman sila nakita hulma. No? Apan ang tinuod ni kamutan sa Dios, katong pagtuo nga gihatag di kanimo, katong namina ko sa imong naminaw siya sa imong namina ko sa iyang pulong, gitagaan ka kanang pagtuo bisag way makita apan nagsalig nga tinuod mao nang pagadawaton sa Dios. So mo to'y ikaduha. Kung sa to'y primero, ang pagtuo sa Biblia, kini, nga importante ang pagtuon sa Biblia, itungod, sugo ni Jesus, aron ang tao, makapaminaw. Karon, ikaduha, ang mga taong nagapaminaw sa pulong sa Dios, makadawat og pagtuo. So ikaduha, importante ang pagtuon sa Biblia, aron makadawat sila sa tinuod nga pagtuo. Ikatulo, importante ang pag-Bible study aron kadtong nagatuo maluwas kang Kristo. Maluwas kang Kristo. Tatong basahon ang John 3:16 nagaingon, nagsuon. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gihatag niya ang iyang bugtong anak sa tibuok kalibutan, ha? Tibuok kalibutan. Aron ang tanan nga musalig kaniya. Na tanan ba na tao musalig kang Hesus? Well, mituo. Apan dili tanan nga mituo maluwas. Kay tungod ang tinuod nga pagtuo o pagsalig gikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Busa maingon dinhi aron ang tanan nga musalig kaniya kinsa man tumusalig yung tinuod kaniya. Katong nakadawat og pagtuo, katong nakadawat og pagsalig. Maingon diha sa nasulat sa Biblia, dili sila malaglag. Kundili may kinabuhing dayon. So importante kayo migsuon ang pagtuon sa Biblia. Nga naman, primero, sugo kini ni Jesus aron ang mga tao makadungog. Makadungog sa wali sa pulong sa Dios. O ikaduha, kadtong nakadungog sa wala sa Dios, kabubuton sa Dios ni Jesucristo nga sila makadawat og pagtuo.
Karon kadtong nakadawat og pagtuo nga igsuon unsa may mahitabo aron sila mga luwas diha kang Kristo. So, mo ni giingon sa John 3:16 nga tungod sa gugma sa Dios sa tibuok kalibutan, iyang gihatag, iyang gigasa ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Aron kadtong magasalig kaniya, sigurado gyud kadtong magasalig dili malaglag. Kung dili sila makadawat gyud sa kinabuhing dayon. Pagkanindot na igsoon. Pinaagi sa pagsalig kang Kristo maluwa sila. Disagikan ang pagsalig o pagtuo gikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, hatag kini sa Dios. Sumala sa Roma 10:17. Di ba, pastor, tanang tao dunay pagtuo? Ambot pasabot ni pastor, dunay favoritism, ang dunay pagkiling ang Ginoo? Dili. Kaya ang pulong sa Dios alang man sa tanang mga tao. Apan dili man tanang tao maminaw o di gali mutuo nga kana tinuod. Munang di sila magpabilin nga magpaminaw. Kaysa pagpaminaw nilang pabilin sila, mailhan nilang Dios, mailhan nila ang ilang kagalingon nga sila makasasala. Pinaagi na kay tungod nakailan na siya sa Dios, naagad ang iyang pagsalig. Gihatag sa Dios ang pagsalig. Sama ni Lydia sa Acts 16 o 13:24 ba to? Na ingon sa si Lydia usa ka reliyosong babae apan way kalawasan. Sa diha nga naminaw siya sa wala ni Pablo, giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing aron hatagan siya sa pagsalig o pagtuo nga makaluwas kaniya. Unsay timaan nga si Lydia naluwas? Nagpabautismo pagkahuman. Now, timan dili bautismo may makaluwas, kundi timaan sa mga naluwas. Way kahadlok, kahit nitong panahon na, mahibaw-an sa mga tao nga ikaw Kristohanon, kung saan lang pagkahibaw, magpabautismo ka man. Kay public man na, mao na nga, lutuson ka, patyon ka. Apan katong tinuod nga naluwas, bisa pagpatyon siya, bisa paglutuson siya, nga sa iyang pagbautismo, maihang nga Kristohanon siya, dili gyud siya mahadlok. Mao na mga Kristohanon, way kahadlok. Makita sa ilang pagtuman sa kabubuto ni Jesus nga kinahanglan ang mahimong alagad pagabautismohan sa ngalan sa Amahan, Anak at Espiritu Santo. Andam na siya sa paghatag sa iyang kinabuhi tungod siya usa na ka Kristohano. So ang kinaiyahang pagtuo may igsuon dili sama sa grasya nga pagtuo. Katong kinayahan nga pagtuo, mutuog Dios. Apan mangita silang ebidensya, mangita silang unsay makita na. Kay mao man ay tinuuhan sa kinayang pagtuo nga musalig sila kung dunay makita. Apan ang tinuod na pagtuo, saving faith, kini musalig ni bisan pa og dili mo makita kay tungod sila misalig nga siya tinuod. Busa katong kinaiyang pagtuo, bisan pag unsa kahugot ang ilang pagsalig sa Dios nga nagplantaw sila ila pang sabitan o bulaklak kay nagsalig sila. Apan wa sila mosalig dito sa tinuod nga Dios nga dili makita kundi duna sila yung mga representative nga makita aron kuno sila makasalig. Bisan pag unsa kahugot ang ilang pagtuo niya na. Bisan pag magpatindog sila simbahan, bisan pag muhatag sila ang ilang mga kabtangan sa dili mga tao, kanang ilang pagsalig, kanang ilang pagtuo kinaihan kumpara na mahimo ng way pagtuo. Okay? Kaya tungod dili man nahatag sa Dios. Kaya nung dumtag niya sa Hebrews 11:6 nagaingon, o kung walay pagtuo gikan sa pagpaminaw sa pulong na hatag sa Dios, di ba? Kung kinaiyahan na, dili na pagtuo.
Ug kung walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay ang tinuod nga pagtuo bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaana. Di na kinahanglan og rebulto. Og na siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Naay mga tao nga hugot ang ilang kinayahang pagsaling magtuo pangitaon nilang Dios ngadto sila sa mga bundok sa tralala, sa bukid sa mga nahaw sana. Di wa mahimuot ang Ginoo ni anak nito. So busa kini mga tawag o Ginoo nga sila nagsalig sa ilang kinaiyahang pagtuo sa Dios unsa may tubag ni Jesucristo ni ana naigsuon. Atong basahon ang Mateo 7:21 ngadto sa 3. Nagaingon si Jesucristo niadtong mga tao nga sila nangalagad, nanggiwali sila, nagtudlo po sila, nag-Bible study po sila, nga doon na sila yung mga gihimong mga milagro, nagpagula sila o mga naghingilin silang mga yawa, wala man na i-nigar ni Kristo. Paminawan. Matthew 7:21. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Unsa may kabubuton sa amahan nga nasa langit? Atong basahon ang John, mingon ng Ginoo nga ang kabubuton sa Ginoo makini nga mosalig ngadto kang Kristo. Ang pagsalig gikan sa pagpaminaw sa pulong. Busa kini mga tawhana, mga tarungan pagyud. Kay tungod daghan sila mga nabot, dako sila kongregasyon. 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo. Di ba na naghimo man kami mga propesiya o nagwali man kami, bisan pa nag-Bible study kami, daghan kayong mga naminaw. Tungod sa imong ngalan, kanawa, gigamit nila ang ngalan sa Ginoo. O maingon pa, og nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ay daghang rin mga hawa po mga yawa, kay ngalan ni Jesus man, ang gigamit, kay ang mga yawa, hadlok turog kayo na sa ngalan ni Kristo. Unya maingon pa, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan, niadto makahimo sila og milagro, pero sa atong panahon karon magahimog maayong buhat. Maglimos, magpatindog og kapilya, usa pa, daghan. Wa man na inigan ni Kristo. Wa may mga dili na tinuod. Wala maingon ng Kristo. Apan sa itubag ni Jesucristo. 23. Og onya nagaingon, og magaingon ako kanila, mingon si Kristo. Wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Tanawa, wala kuno si Kristo kaila sa kanila sa sinugdanan pa lamang. Kay sa Greek word ng wala gayud kamo igkaila, but pasabot even in the first place. Sa sinugdanan pa lamang, wala pagid ko makaila ninyo. Subusa ang iyang giingon, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Uy, daotan di ining ang atong kinaihang pagtuo, may atong gamiton sa pagtuo sa Dios alang sa imong kaluwasan. Kay kining kinaihaan mo maningkamot mig trabaho, wala magpahimog kapilya halatanan, maningkamot man. Bisan pagali ang tunuod nga pagtuo makaluwas, maningkamot sad sa paghimaya sa Dios. So, makita nato na dili tanan nagasampit ko Ginoo, luwas nun. Karon, kabubuton sa Dios nga kita mag-Bible study kay tungod sugo ni Jesucristo aron ang tao makapaminaw o sugo ni Kristo nga kadtong nagapaminaw makadawat og pagtuo o kadtong nakadawat pagtuo kabubuton sugo ni Kristo nga sila maluwas. So igo ra ba diha? Dili pa. Kinanglan pagdayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios aron masabtan nato tanang kamatuoran bisan pa nga kita luwas no na aron kita makadawat og kagawasan. Kagawasan sa unsa?
Sa mga sala nato nga mabuhat, ginganlan ng actual sins. Apan katong sala nato paingon sa impyerno, giluwas na ta diha. Apan karon napatas kalibutan, naapay mga sala nga nagadublob kanato, nga kining mga sala kinan malimpyo ni pinaagi sa pagpadayon nato sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagpaminaw, padayon ang Bible study, padayon ang pagsimba aron kapaminaw sa pulong aron tanang mga sala nga atong tinaguan ato na kining ikumpisal sa Dios. So, kinahanglan nato ang Bible study ikaupat aron kita mahatagan og kagawasan or sa ato pa aron kita muhamtong mulambo, no? Basahan nato ang John 8:31. Bahin sa mga dunay pagsalig o luwas na. Nagaingon, unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. Og kamo makahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Tanawa, hindi pa human tungod na luwas na ta, okay na, magpasagad na ta, di na ta musimba, di na ta magtuon, dili na ta maghinulso sa ato mga sala, padayong yun, makita magkinabuhi nga matarong o mabalaan. Kaya tungod na apata nining kalibutan. So, balik ko na to. Sugo ni Jesus kita mag-Bible study aron makapaminaw ta sa pulong sa Dios. Kay ang makapaminaw sa pulong sa Dios makadawat og pagtuo nga makaluwas. Og katong nakadawat og pagtuo nga makaluwas, kinahanglan sila maluwas. Dawaton nila sa Kristo. Og katong mga naluwas na, wa pa mahuman. Kinahanglan sila mulambo o digali sila kinahanglan silang makadawat og kagawasan. So dili igo ang maluwas lamang kang Kristo. Daghang Kristohanon karon nga tapulan di na mo simba, di na mo attend og prayer meeting, di na mo attend og Bible study kay tungod nagsalig sila nagtuo na. Now ang tinuod nga pagtuo will always ang tinuod nga naluwas always being saved. Kay makita nato sa English ang saved diha always saved, no? Human na apan nagpadayon pa, no? Present active indicative. Well, actually yan po ay sa Greek word pa kana imperfect tense. Imperfect tense. Ibig sabihin nadawat na luwas ka na apan nagapadayon nagadako ang imong pagkaluwas. Manigiingon. So dili igo nga maluwas ka na kinahanglan kini magtubo nga luwas nun. Luwas nun sa tanang mga silot sa ato mga sala sa matag adlaw, matag minuto, ang tao ani apa sa tentasyon ining kalibutan, ang tao anaalang gyapon ang yawa na muhatag nato kaguba sa atong kinabuhi, makasala ta tungod sa liyok sa yawa, apan tinuod na makasala ta kay tunay tungod duna patay sala nga naglublob kanato. Mao ni atong kumbate sa matag adlaw. So ang kinabuhi sa Kristohanon usanit ka kumbate. Kay tungod doon na pa'y laing balaod nga naglihok ka nato. Dili lang balaod sa pagkaluwas nun, kundi na'y balaod nga mo kontra sa atong kaluwasan. Basa nato Roma 7, versikulo 15. Ang nagsulti diri, usa ka hamtong nga Kristohanon, usa ka apostol, mao si Pablo. Apan doon na lang gyapon say problema, bahin sa iyang luwas nung kinabuhi. Nagaingon siya. Basa nato Roma 7:15. Nagaingon. Dili ako makasabot sa akong kaugalingong panlihok. Pingon si Pablo. Kay dili ako mubuhat sa buot ko untang pagabuhaton. Mao hinuoy pagabuhaton ko ang butang nga ginadumtan ko. Tarawa? Dahil Kristohanon siya, dumtan niya ang sala, apan napoy mo. Sugo niya diri nga, uy, higugmaan ang sala. Mao nandi siya kasabot. Mao ni kahimtang nato, very mysterious ang atong kinabuhi isip Kristohanon. Versikulo 16. O kung maoy ginabuhat ko, mingon si Pablo, kung maoy magginabuhat ko ang butang nga dili ko buot pagabuhaton, o kung buhaton ako katong dili angay buhaton, bisin na ako'y pagkontra ini,
Mingon siya, uyon ako nga ang kasaguan maayo. Katungod ang kasaguan, nasa atong kasing-kasing, may mingon nga, ayaw buhatan na. Kay sala na. 17. Sa ingon ni Ana, kung akong pagabuhaton, dili na ako mao ang nagabuhat sa maong butang. Hay God. Kung dili, ang sala nga nagulublob sa sulod nako. Tanawa? Kung nagud flesh and spirit na sa atong sulod. Versikulo 18, kay nahibalo ako nga walay maayo nga nagapuyo sa sulod nako nga sa ato pa sa sulod sa akong lawas, lawas. Aniya kanako ang pagtinguha sa maayo apan dili ako makabuhat niini. 19, kay dili ako mobuhat sa maayo nga gitinguha ko ang bagong pagkatao luwas nun motinguhag maayo apan di usahay pugman siya sa iyang nagalublob na sala. Mo'y hinuon buhaton ko ang dautan nga wala ko tinguha. Problema kayo ni. Kinalamasabta nato ni, no? Kinalamasabta nato rin aron pinaagi sa pagtuon nato sa pulong sa Dios matagaan kag kagawasan. Mao sa 24 versikulo 20, karon kun maoy ginabuhat ko ang butang nga wala ko tinguha, dili na ako, no, katumbag kong pagkatao niya, mao ang nagabuhat niini kun dili ang sala nga nagalublob sa sulod ko. Mao na doon na patay pakikumbati sa atong kinabuhi. Mao nang ang pag-agda sa Ginoo nato nga kita maghinulsol sa atong mga sala, magpanginabuhi kitang matarong, magpanginabuhi kitang balaan, kay tungod trabaho na nato ni. No? Ang atong pagtuo mo ni makahatag nato og kusog o gahom aron nga kita di na maulipon nining sala nga nagdudlog kanato sumalan kadto makita gyud ulipon sa sala. So busa, mingon si Pablo, nagtudlo si Pablo sa Galatians 2:20, aron kita mubarog nga lig-on nga Kristohanon og mudaog ta sa mga sala nga naa kanato. Nagingon si Pablo, Galatians 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Ambot pasabot katong atong daan nga pagkatao uban kining nalansang sa krus ni Kristo. So ambot pasabot patay na. Okay? Patay na katong daan natong pagkatao. Apang kining lawasa karon buhi pa. Dili na ako ang nabuhi. So kining kinabuhi dili na ako no ikaw ang kagalingon maoy nagmanager ning kinabuhi kun dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Kristohano na kita. Si Kristo na ang nagpuyo sa atong lawas karon. Apang kitungod doon na pa'y naglumay soon, atong madag-an ning mga nagdublong sa sala nga naman kay naa si Kristo nagpuyo kanato. Unsaon nato pagkuha sa gahom ni Kristo aron kita makadaog o makasagubang sa mga sala, mingon si Pablo. Og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikanabuhi pinaagi sa akong pagtuo. Hanggang sa kang Hesus Kristo. Kaya kita nagtuo ta nga di na to makita apan naa siya sa atong pagpanginabuhi siya muhatag natong gahom nga atong madag-an tanang mga dili angay sa atong kinabuhi. Busa mingon si Pablo og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios kada igugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So dili gyud ta mag-fail. Katungod si Ginoong Kristo nahigugma kanato. Kung gihigugman niya ang atong lawas, na igsoon, dili niya buot nga dunay sala ni. Og tungod, kung dili nata kayang sala, kaya nato nga naman gikamatyan ni Kristo tanang sala nato. Dili na ta agom sa dakong judgment. Subusa may igsoon. Tungod kauban tang namatay ni Kristo, dili nakita mo'y nagpuyo niya nitong lawas, kung dili si Kristo na. Apan kay buhay pamatay itong lawas, napamaning lawas na naapa makasala pang doon nga naman kay namay naglublob, may sugod nato. So sa ibuhato na to, magkinabuhi kita diha sa pagsalig kang Hesus Kristo. Nagingon sa Roma 1:17,
Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo. Ngadto sa pagtuo, sumala sa nasulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. So kita karong Kristohanon, magkinabuhi ta sa pagtuo. Buto sabot, magkinabuhi kitang nakadepende nga kang Hesus, magkinabuhi kita nga atong ipanginabuhi, i-apply nato ang atong nadunggang mga mensahe aron kadto mga sala mga wagtang sa atong kinabuhi. Timan ang giingon sa Mateo 7:21-23. Dili tanan na mitawag kang Hesukristo nga Ginoo, Ginoo. Tinuod kang Kristohanon. Ikaw, hay man nimo ipasikat ang imong pagkakristohanon sa kinaiyahang pagtuo o sa nadawat nga pagtuo pinaagi sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan naagid ta sa pulong sa Dios, mao nay naghatag nato bag-ong kinabuhi diha ta gihimugso nga bag-ong binuhat sa Ginoo. Karon, kung ikaw naluwas na, magpabilin ka ba sa sala? Kung magpabilin ka sa sala, kadtong nasigig sala, ulipon sa sala. So, wa patay kasiguruhan na ikaw luwas man. Apan, kung mudaog ka sa mga sala, but pasabot, nagpaminaw ka, nga usa ka lagad kang Kristo, na ibalali mong kamaturan, ug ang kamaturan may mahatag ni mong kagawasan. Abot pasabot, nagtubo ka, nagkahamtong ka, nagmalikon ka. So, pahimang no, naigsoon. Kinanglan, pagpadayon ta sa pagtuon sa Biblia. O nining atong introduction, padayunon nato sa pagpaminaw sa mga musunod na pagtulunan. Bahin sa pagkaimportante nining Bible study. Magambot ang magsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong na imong gihatag kanamo. Nabalaan namo karon unsa ka importante kining pag-Bible study kay tungod mao kini ang kabubuton ni Jesus nga iwali kini aron ng tao makapaminaw ug ang makapaminaw makadawat og pagtuo ug kadtong magatuo makadawat kang Kristo sa kaluwasan o kadtong mga naas kaluwasan makapadayon sa pagpaminaw aron makahatag sila o makadawat sila sa kamatuoran nga maghatag nila kagawasan. Tinaw ta Lord, na bisan pa karon sa nagpaminaw kadtong wala pa gyud makadawat og tinuod nga relasyon kang Kristo kay nagdepende sa kinaiyahang pagtuo, Lord, hinaot pa ikaw mag-abli sa ilang kasing-kasing o imo silang pagadawaton o makadawat sila sa tinuod nga kaluwasan. Mo kini among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.